Ito sa part 13. Di ba, Brother Glenn? Kuha niyong punto. Kay kaaway man siya ni Kristo kung supakon ang panggoberno sa Dios niya, kamo man ni supak. O nadudlo inyong kadagkuan sa simbahan nga supakon ang balao ni Kristo, sigurado ko nga makapabatud-an nga kamo di ay ang Antikristo ug bantayanan nga mini ug piki. Mini. Ang matuod ug ang mga espiritu ang uban sa magtutudlo ani nagwali pero ang ilang mga buhat wala magsunod ni Kristo, igo ra silang gadala sa ngalan ni Kristo. Daghan kay ron, Brother Glenn, batayanan. Nga naman, daghan kay ron nagtudlo ug maayong manudlo sa balaod sa tong Ginoo, pero nagdala sa ngalan sa tong Ginoo, pero igo rang gadala sa ngalan pero wa magsunod. Wa magsunod sa tong Ginoo. San Juan 1, Juan 4, 1, 2, 3. Nakaroon ang pangutana. Banday ha, pangutana. Kanibang Antikristo nagdala ba puni og mga title o ngalan sa Dios? Yes. Nagdala. Kaning Antikristo tinaw og klaro. Nagdala nig title og nagdala nig pangalan sa tong Ginoo. Sa laktod nagdala sa ngalan ni Kristo. Tama ang Mateo 24 ngadto 25. 24 4 hangtod sa 5 hangtod sa 24:25 nga nagdala og ngalan ni Kristo ang Antichrist. Nagdala pog title. Muna angay bantayanan. Okay?